Hayig saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And kini nga verse nung akong i-share sa imuha no makatabang ni sa atong spiritual maturity and even sa atong tag-adlaw nga kinabuhi. We know the Bible verse no naa siya kanang dakong kahimuan sa atong kinabuhi, which is ginatudloan ta niya kung paano manginabuhi diha sa Ginoo. Ginatudloan ta niya kung unsa jud ang kanang pagkamaayo sa Ginoo sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Ana siya sa Psalms chapter 36 verse 6. Ang imong pagkamatarong daw mga habog nga bukid, ang imong mga hukom sama sa kahiladman sa dagat, o Ginoo giatiman mo ang tawo og mananap. Kini nga verse gina-define niya about sa illustration ba nga kung unsa jud ang kanang kamaayo sa Ginoo or kung unsa jud ang iyang pagka-faithful, no? Imagine this kanang illustration nga word, ang imong pagkamatarong daw mga habog nga bukid. Look the mountains, no? Kanang nantawa ang kanang bukid, very strong siya and very green siya, most especially kung adto ka sa kanang mga bukid no nga naay mga puno or naay mga kahoy nga maanindot lantaw, di ba? Ligon siya and nice kayo siya sa kanang panglantaw, very amazing kayo siya, no? And sama daw nga na ang kanang pagkamatarong sa Ginoo, no? Very nice ang iyang pagkamatarong, it because dili nimo ma-i-comprehend sa imong hunahuna kung unsa siya pagkamatarong. And ana gani ang second illustration niya, ang iyang hukom sama sa kahiladman sa dagat. Look at the sea, no? Kung unsa ang imong makita sa dagat, di ba? Very layo jud kayo siya and very lapad kayo siya, no? Nga na pud ang kanang hukom sa Ginoo, the judgment nga naa sa Ginoo. It means ang judgment diha sa Ginoo or ang justice nga naa sa Ginoo, very nice siya and very perfect. It because God is perfect justice, mao jud na siya, no? That's why kanang kini nga verse natay kanang ma-learnings ni ini or matun-an ni kung paano ginaatiman sa Ginoo ang tawo and even ang mga animals, no? Diri nato masubaybayan nga ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang hukom sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi is perfect jud, walay mali. That's why kini nga verse gina-emphasize niya dili nato pwede i-question ang Ginoo sa atong kinabuhi. Instead nga mag-serve ta sa iya nga tinud-anay, mag-serve ta sa iya nga tibuok nga kasing-kasing, dili na ta daghan og kanang pangutana pa, because ginatudloan ta niya, no, kung unsa siya pagkamatinud-anon and even kung unsa ka maayo ka perpekto ang iyang hukom.